Guys, welcome back sa atong mga sambingay sa Kristohanon, mga minugbo nga istorya. Salamat sa imong pag-click nini nga video o kani atong istorya karon. Gi-request kini sa usa sa atong mga viewers ni Brother John Mark Bacalares. So Brother John Mark, mo kini ang imong request nga sambingay. Og salamat sa imong pag-request niini nga sambingay. Ug nasayod ko nga daghan usab nga mga Kristohanon nga makakat-on niini. Tungod kay karong panahon na daghan kay mga Kristohanon nga talagsa ra gyud nga magpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Kasagaran sa mga Kristohanon nga pabungol-bungol gyud sa pulong sa Ginoo. So kini atong sambingay karon medyo sakit-sakit ni kay alang kini sa mga Kristohanon nga dili magpatalinghog o sa Kristohanon nga gapabungol-bungol lamang sa pulong sa Ginoo. Para masabtan nimo ni guys, inani ang senaryo ni ini mao nga istorya karon. Adunay istorya kini sa usa ka pamilya nga puros bungol. So dunay usa ka pamilya, usa ka adlaw ni ana, kining usa ka anak nga babae namasaw siya og baboy. Unya adunay nakaagi nga usa ka batan-on nga nangayo og tubig. Niyo namong batan-on nga day pwede ba ko nga moinom og tubig. Unya ningon ang usa ka babae nga namasaw sa baboy nga dili pa man ibaligya ang among baboy, sir. So katong usa ka batan-on tubig ang iyang ipangayo, unya ang gitubag sa babae dili pa daw baligya ang mga baboy. Unya kay sige man jog pangayo og tubig ang batan-on, unya ang tubag pus babae nga ako sa lamang ingnon si mama, sir, kung ibaligya ba niya ning maong baboy. Sumuto nga miadto ang maong batan-on sa iyang mama ug niingon siya nga, ma, do na may mupalit og baboy. Unya ang katong mama nga nakadungog niana pud ang mama nga, unsa di ay kabatan-on pa nimo, magminyo na ka. So imbis ang batan-on iyon nga adunay mo palit og baboy, ang pangdungog pud sa mama nga magminyo na pud ay siya. So gikasab-an sa mama niyo nga unya ra gyud kag maabot tong imong papa kay isumbong tagyog ka kabata pa nimo nya magunahuna na kanang minyo. Unya karon niabot ang amahan gikang nangisda, niyon ang inahan, isumbong dayon ang inahan, yun dayon nga, dong tanawa ra gunay imong anak, batanon pa kayo pero ganahan ako siyang magminyo. Unya ang tubag po sa amahan nga gikang nangisda kay wa gyud kuha, niyon ang amahan nga, mao gyud mo, abi kay wala tay kuha, masuko dayon mo, bagulbul dayon mo kay wa tay kuha, palit dayon mo sa tindahan para natay masud-an. So ang amahan nga ang giingon sa inahan nga magminyo ang anak, ang tubag po sa amahan kay bungulon, niyon nga bagulbul gyud mo kay walay kuha. So boto ang storya nga silang tanan, silang tulo puro sila bungol. So dinilang takutob guys ato ang sambingay, daghan kining lesson sa kinabuhi. Tungod kay salamat ko sa nag-request niini si Brother John Mark nga yan ning request, tungod kay nakita siguro niya nga daghan yung mga Kristohanon kan panahon nga gapabungol-bungol og dili magpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Sumala sa ato ang sambingay, grabe no, ang katong nangayo og tubig, dili mao ang response sa maong babae, hasta pagsugilon sa iyang mama di pud maong response, hasta pagsugilon sa iyang bana dili gihapon maong response kay bungol di ay ug wala sila kadungog sa insakto. So ang lesson nga tong makuha niini guys, nga doon na po yung mga Kristohanon nga sama ni ana, nga bisan klaro kayo ang pulong sa Ginoo, klaro kayo nadungog nila ang pulong sa Ginoo, apan lahi ang ilang response, lahi ang ilang gibuhat kaysa ilang nadunggan. Muna ang matod pas panultihon nga mas maayo pa ang bungol kay maningkamot pa og pamati, pero kining makabati Ginoo og tarong nagpabungol-bungol man hinuon. Muna nga lisod kayo ni og sakit kayo ni sa mga Kristohanon karon nga nangaigo niini. Kay daghan kay ni sa mga kasimbahanan karon. Adunay mga Kristohanon nga gapabungol-bungol gud sila sa pulong sa Ginoo bisag klaro kayo. Now, usa sa mga example nga makaingon ta nga kanang klasyas Kristohanon bungol tungod kay pila na katuig niyang sinimba, pila na katuig niyang pagpangalagad pero wa gyapon na utro iyang binuhatan. Kay kung tinuod pa ta nga nakanog sa pulong sa Ginoo, kung unsay nadunggan nato sa pulong sa Ginoo, mao pud ta natong response, di ba? Ang usa ka bungol kung makadungog siya, insakto ang iyang response. Pero kay bungol man siya, ug man siya kadungog, munang mo response siya og dili mao. Muna nga daghang pong Kristohanon karon nga ang ilang response sa pulong sa Ginoo di gyud mao. Kay ang ilang espirituhanong bahin gapabungol-bungol.
makadungog sila physical pero spiritual bungol ang ilang spirituhanong bahin. Muna nga sad to say nga muni ang galabi karong panahona nga spiritual nila bungol o dili makanog sa pulong sa Ginoo. Munang sa pag-apply na sa ilang pagpangalaga dili mao ang ilang gina-apply, ginatudluan og pagpasaylo, gadumot hinuon ang response, di ba? So gitudluan og paghatag pero ang response nila dalo hinuon. So mo ni mga Kristohanon nga mga bungol sa espirituhanon nga wa gyud nila nadunggi ang gisultis pulong sa Ginoo, mas ang ilang kaugalingon mo ni iral, di ba? So giingnan sa pulong sa Ginoo nga unaha pagpangita ang ginharian sa Dios pero giuna ang mga butang. So mo na mga Kristohanon nga mga bungol ngano man lahi ang response sa ilang nabatian. Kung tinuod pa silang nakadungog, mo response unta sila og insakto. Usa sa mga timailhan nga kining tawhana bungol kay magbalik-balik ka og sulti, di ba? Kanang bungol kung imuhang sultiag ka usa, dili na siya makadungog, kinahanglan nga balik-balikan nimo og sulti og mas musyagit ka samtang magsulti. Doon na po yung mga Kristohanon ana karon nga bisan balik-balikan sila sa pulong sa Ginoo, wala gihapon sila nadunggan, wala gihapon sila na-apply sa ilang kinabuhi. Munang sad to say nga muni ang kalabanan karon nga nahitabo sa Kristohanon. So muna mag-amping yuta guys nga sa atong pagpamati sa pulong sa Ginoo kay niingon sa Santiago 1:22 nagaingon diha nga ayaw limbungi imong kaugalingon pinaagis pagpamati lamang sa pulong sa Dios kundili tumana hinuon sumala sa imong nadunggan. Kay niingon sa 23 nga ang tao gani nga igo lang namati og dili mutuman sa pulong sa Ginoo nahisama sa usa ka taong nanamin sa usa ka salamin unya pagtalikod niya nalimot siya sa iyang hitsura, di ba? So usas mga makuha na to niini nga kana dayang magpabungol-bungol ta di ta magpatalinghog sa pulong sa Ginoo, lahi atong response sa pulong sa Ginoo, nagpasabot na nga gilimbungan nato ang atong kaugalingon while namati ta. Doon na po yung mga Kristohanon karon nga bisag tinuod gud silang makadungog pero dili lang gud sila magpatalinghog ngano man kay matud pa nila nalato na mi anang waliha gabalik-balik nama na nga wali. Doon na po yung mga Kristohanon nga magsige ni silang kabati sa pulong sa Ginoo, matulog na lang diya simbahan. Dili na manalinghog, matulog na lang. Muna ang ilang kinabuhi, wala gyud maayo nga niabot sa ilang kinabuhi. Muna guys, careful ta sa atong pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo nagaingon nga kung may dalunggan ka, pamati sa gisulti sa espiritu. Nganuman kay ang pulong sa Dios espiritu, dapat pamation nato kini. Kay kung dili ta manalinghog niini, ga latagaw rata sa atong pagpamati sa pulong sa Ginoo while nagsimba ta, munang wa pud tay maayong maabot sa kinabuhi. Na Kristohanon ta nga wa gyud kalig-on, Kristohanon ta nga wa gyud kalipay, Kristohanon nga walay excitement diya sa pagsimba nganuman kay adunay problema sa atong espirituhanon nga pangdungog, nagpabungol-bungol ta. Okay? Muna nga kining maong storya og sambingay, daghan gyud kayo nga matamaan niini kay muni ang kalabanan karon. Okay? Usas mga lain nga lesson nga atong makuha nining bungol. Kung bungol na, kung ang usa ka tawo bungol kuno, nagpasabot na nga amang kasagaran kuno sa mga bungol, amang pud. So bungol dili pud makasulti, di ba? So napoy mga Kristohanon nga sama niini. Tungod kay nagpabungol-bungol man sila sa pulong sa Ginoo, munang di pud sila makasulti sa pulong sa Ginoo. Maglisod sila wali, maglisod sila paambit silang isig ka tawo, mas sayon nila pagpaambit ang paglibak. Sayo nila ang pagpanaway pero kung magisgot nagspulong sa Ginoo, hilom kay sila dili sila makasulti anuman espirituhanon o Kristohanon nga bungol. Unya amang pud munang careful ta sa atuang pagpamati sa pulong sa Ginoo aron dili ta mahimong amang. Kaya ang tinuod nga nakabati sa pulong sa Ginoo makasugilo na ngadto sa laing tao. Pero kung nagpabungol-bungol ta, mahimo pud tang amang sa pulong sa Ginoo. So guys, dinhi lang ta kutob sa atuang sambingay karon, hopefully nga doon na tayo nakutlo nga mga lesson sa kinabuhi nga di gyud ta mag basta-basta sa ato ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. So guys, kung na-bless ka na ini nga sambingay, ayaw kalimot sa pag-share niini sa imong kaubanan nga Kristohanon diya sa social media. Unya ayaw kalimot sa atong Facebook page Sambingay sa Kristohanon. Doon na tayo daghang na-upload dito mga video, pakipalo na lang. O kung bago pa kani nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga storya. Actually, daghan na kaitang na-upload ng mga storya. If you have time guys, pakibisita lang sa atong mga video nga nga-upload na. So, pwede po kang mutan-aw nini nga video. Daghan po kang makatunan ini. I-click lang dikta. Muplira ni. God bless and glory to God.